This is the station with the latest state-of-the-art broadcast equipment mula sa mga tao at kumpanyang nagsimula ng FM broadcasting sa Pilipinas. Now they are back to make broadcast history once again. Sumasang paparit sa buong bansa. Ito ang News Radio Nationwide. Sa News Radio, ang programa na maghatag og tingog sa inyong mga komunidad. Dinhi paminaw ug hisgutan ang mga programa ug mga isyu nga giatubang sa atong mga barangay. Uban sa atong mga kapitan ug opisyal, Barangayan sa News Radio. Barangayan sa News Radio. Hatagan ug kahayag ug katin-awan ang mga panghitabo sa atong palibot. Palig-unon ang panagiusa sa katawhan ug sa panggamhanan. Barangayan sa News Radio. Barangayan sa News Radio. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Oy mga igsoon, balik-usab ta sa atong tulumanon ang ato ang Barangayan sa Muse Radio sa 96.7. Karong mga higala, lain na sab nga kapitan ang atong interbihon unya, atong magkukabildo na sa isa sa atong mga maabtik kaayong barangay kapitan nga nadulduol na dito sa Digo City na nasa boundary. Okay mga igsoon karon, una nato istoryahon ang kining atong kauban karon nga barangay captain, ang barangay captain sa Barangay Bato, si Barangay Kapitan Joseph Ribuyon. Ay isgutan sa nato ni gamay ning nahimo man kuning dako kayong isyu kini karong cityhood sa Santa Cruz. Kay matud pa sa mga detractors, ingon nila, matud nila, dili pa daw qualified ang atong lungsod nga mamahimong syudad tungod sa kakulangan niini sa populasyon. Pero mga higala, natay na research karon ubos sa Republic Act 11683, mao kini nag-amendar sa Section 450 sa Republic Act 7160. Diri nila gibase sa Republic Act 7160 or Local Government Code of 1991 ang ilahang argumento. Nga dili kuno qualified ang atong lungsod kay kulang ang income, kulang ang population. Pero klaro mga higala, diri sa 11683, klaro kang requirement nga 100 million lang ang kinahanglan nga annual income, revenue income sa usa ka lungsod nga pwedeng mamahimong usa ka component city. Ang
ang ilang argumento nga kulang ta sa populasyon, klaro kay nakabutang sa 683 nga ingon nila, ingon dire, nga pwede ang gidak-on sa luna 100 square kilometers or populasyon o kadaghanon sa katawhan nga mabot nga to sa 150. So either anang duha, qualified ta karon mga igsuon sa gidak-on kay atong population karon is 104 as of 2025 nga survey. So diri klaro kaayo, dili man nagiingon nga dapat ma-comply nato ang tanan ang tulo ka requirements. Kining gidak-on sa luna ug ang kadaghanon sa katawhan or ni siya, dili kini and or. Population or gidak-on sa luna sa usa ka lungsod. So sobra ta 100 sobra ta 100 square kilometers ang gidak-on sa lungsod sa Santa Cruz. So qualified na qualified kita. Ang isa pa sa argumento nila nga kining kunong kinahanglan pa ang approval gikan sa League of Cities. Actually dili ang kini siya dito lang ni ngadto sa Congress pwede musupak ang League of Cities pero dili kini dili kini usa sa mga rason nga bawal maging syudad ang atong lungsod. Kung moingon ang Congress, iaprubahan kini sa Congress, automatic na ni mahimo siyang balaod nun o himuon ang usa ka referendum sa atong lungsod kung musugot ba kita o dili. Daghan mga kasagaran magud nagistorya ani mga taga-laing lugar di man taga Santa Cruz. Mula gini nakasakit lang kay ang mga gustong di masyudad ang Santa Cruz dili man taga diri sa tuwa, na taga Digos, na ay taga-laing mga lugar. Kini ra bang mga lugar sa bagay, apektado man sila kung mahimong syudad ang atong lungsod sa Santa Cruz, ang kinitaan nato maato naman, di na kayo mahatag nito sa ilaha. So karon mga igsoon, kana lang atong sentimento sa mga kining mga negative ang panghuna-huna bahin sa atong gusto pangandoy nato nga mahimong syudad ang atong lungsod sa Santa Cruz. Mao kini ang damgo og pangandoy sa katawhan, mao kini ang pangandoy og damgo sab sa atong mayor sa lungsod sa Santa Cruz nga si Mayor Jose Nelson Tata Sala. Nga matod pa niya bago siya mo retiro sa politika, mahimong syudad ang atong lungsod sa Santa Cruz. Kaya 141 years na ta, hapit na ta mag 142 years. Lungsod lang gihapon ta. Mao ni gitawag og mother town sa Davao del Sur, even sa tibok Davao region. Nguni ang pinakadugay ng lungsod diri sa atong lugar. So, balik kita mga igsoon, atong kauban karon ang atong amigo mo ni isa sa mga pinaka-abtik, kanang permanenteng suki ni sa atong amigo sab sa Lingap nga si Vincent Larisan. Kini sila amigo kay ni silang duha kay abtik kaning kapitana kung unsay problema siya nga katawhan ay mga constituents dagan dayon ni diri sa atong lungsod para matabangan ang iyang tagibaryo. Atong kauban ipaila ang atong barangay kapitan sa Barangay Bato, si Barangay Kapitan Joseph Ribuyon. Maayong gabi, Kap. Maayong gabi, sir. Maayong gabi, Barangay Bato. Ilabi na sa kumakawanan sa Barangay Council. Of course, katawhan sa Barangay Bato. And sa ato ang kalandon nga mayor, Honorable Jose Nelson Tata Sala, kauban sa iyang mga opisyalis sa lungsod sa Santa Cruz o sa kinatibok ang katawhan sa lungsod sa Santa Cruz. Maayong gabi ka na. Kap, atong istoryahan ang Bato.
ihulagway daw kung unsa ang barangay bato. Okay, thank you. Kung historyahan lang nato ang kung unsa ang status sa barangay bato, unsa ang hilagway sa barangay bato. Sa kaniadto makaingon ko nga ang barangay bato usa sa barangay nga dili pa kaayo progresibo. Mhm. Karon sa panahon nga nagkataas na ang katuigan, makaingon ko nga ang barangay bato usa na sa progresibong barangay diri sa lungsod sa Santa Cruz. Nganuman, makaingon ko nga progresibo tungod sa nagkadaghan ang katawhan, educated people, magbinantayon nga mga tao, ug masinabtanon nga mga katawhan sa akong barangay bato. Dili lang kay sa ingon sa kinaiya nga gipakita sa tibok barangay bato, kundili kung unsa ang nakita nga progresibo in terms of development project, infrastructure, ug kung unsa ang barangay bato nga mapasigarbo nga ang barangay bato bilong sa Santa Cruz. Unsa karon Kap, tan-aw nimo, unsa ba ang livelihood sa atong mga katauhan sa matag purok sa bato? Unsa karon ang mga panginabuhian sa atong mga igsuon diya sa barangay bato? Og panginabuhian sa barangay bato, dili man na ikalimod sa tanan nga ang unang-unang panginabuhian gyud sa barangay bato mao ang pagpanagat. Mhm. Ikaduha, mga construction worker ang barangay bato. Gani kung itandi nato kaniadto og karon nga panahon, makaingon ko nga pinaagi sa mga balaod sa Santa Cruz, pinaagi sa mga balaod sa gobyerno nga ang katawhan hatagan og mga nindot nga mga programa, nindot nga mga livelihood assistance para sa ilang panginabuhian. Makaingon ko nga maoptiko na gyud sila sa panahon nga ang ilahang panginabuhian dili na totally nga lisod kaayo tungod sa mga programa nga ginahatag sa barangay bato. Laya to, unsay komposisyon sa imong katawhan diha? Christian, may Muslim, may mga IP? Majority sa barangay bato nga mga katawhan Christian, Mhm. but there are some constituents pod nga adunay mga Muslim area. Aduna pod mi IP member dinha. I think murag naa sa mga 1,000 plus na ang mga IP member sa barangay bato. Manubo Tagabawa? Bagubo Tagabawa. Okay. So lahi ang Manubo Tagabawa ug ang Bagubo Tagabawa. Lahi ang Bagubo Tagabawa. Okay. Unsa ang classification sa imong barangay? Agricultural? Unsa man? Panagat o Bahin siya. Mhm. Kay naa mi area sa barangay bato nga it's more on agriculture. Mhm. And naay portion sa lowland, banda, coastal, nga pagpanagat gyud pod ang ilahang panginabuhian. Murag diha ata itukod ang usa ka dakong fishport para sa Davao del Sur? Yes, sir. Garbo namo nga taga Barangay Batuming nga isa sa gihatagan nga programa sa munisipyo mao ang pagpatukod og fishport Mhm. diin pinakadakong proyekto sa lungsod sa Santa Cruz nga gihatag sa Barangay Bato nga usa sa hinungdan nga sa umaabot nga panahon aduna nay mga katawhan nga makatrabaho sa maong fishport. Kumusta ang status karon sa construction? Well, sa makita nato, ongoing gihapon ang construction sa maong fishport. Mhm. Gani isa na pud sa na trending karon sa social media nga ginadayon na gani sa Wintras wala pa nahuman siya og develop pero sa pagkakaroon ginadayon na gyud sa mga tao tungod kay nakita nila nga nindot na gyud ang maong pantalan. So posible siyang magiging tourist attraction po sa bato. Tourist attraction at the same time sa gingon ako trabaho gyud ang makita sa umabot nga panahon sa mga katawhan sa Barangay Bato. Mao. Kada lungsod, kada mga barangay na among landmark, unsa imong may panghambog nga landmark nga makita nimo, oy mao nay ang atong barangay Bato. Unang-una makaingon ko nga ang landmark sa Barangay Bato usa sa mga produkto sa dagat. Mhm. Na diha nakuha kung unsa ang mga nindot
ug mga lamiang nga mga isda. Isa po na sige na pasigarbo sa Barangay Bato mao ang seaweeds. Gusto nga gikan gyud na sa mga katawhan sa Lawis sa Maligaya Bay. Mhm. Kining hibulo man ta nga isa ka sa mga bag-ong nga mga barangay capitans diri sa atong lungsod. Pila ka tuig na ka nagserbisyo karon? Nagserbisyo ko since 2013 as barangay kagawad Mhm. and I elected as punong barangay on 2023 until the present. Namatay mga pangarap gyud ka. Di man siguro ingon ta nga bigla na lang niabot sa imuha ang pagka-barangay kapitan. Pero nagikay kuan sa una habang kagawad ka murag gina damgo na nimo nga moserbisyo sa katawan isip barangay kapitan. Unsay rason nganong ingon ka dagan na gyud kag barangay captain? Unang-una na porsigir ko og pagdagan og punong barangay sa Barangay Bato Mhm. tungod kay nakita nako kung unsa pa ang mga kinahanglan sa Barangay Bato nga gipangandoy sa katawhan sa Barangay Bato. Nakita nako kung unsa ang problema nila in terms of social services. Mhm. Kung unsa ang mga problema nga angay tutukan sa barangay, angay sulbaron sa barangay, mao na ang ginapanglantaw gyud namo mga barangay officials nga dili lang sa karon kun dili sa umaabot nga panahon nga ang Barangay Bato mahimong inila dili lang sa tibok Santa Cruz kun dili sa kinatibok ang nasod sa Pilipinas. Unsa ang siyempre sa unang adlaw nimo, unang higayon nga lingkod ka pagkakapitan naa mo gyud tay pet project. Unsa ang pinakaunang proyekto nga imong nahimo para sa Barangay Bato? Una gyud na akong gipaningkamutan mao ang pagsulbad sa problema sa Barangay Bato ang baha. Tuod man dili man ako mausa Mhm. og sulbad ang maong problema sa pagbaha. Kasi Barangay Bato is one of the barangay nga dali ra kaayo bahaon. So una nako nga plano mao ang pag-repair, pagbuhat og mga drainage canal. Aside sa drainage canal, ang mga karsada nga agianan sa mga tawo nga mao'y hinungdan pud o problema pud sa katawhan nga sa panahon nga mag-ulan, magbaha, dili makaagi ang mga to tungod sa mga dalan. Ubos man gud siya no? Ubos kayo Ang mga baha gikan kay sa Barangay Aplan, Kapitan, Barangay Kapitan Barakil, matutungan. gilabay sa imuha. Mao na ang problema namo karon. Pero dili man ako na dili ko mawad-an og paglaom ana nga masulbad na ang maong problema tungod pod sa mga programa sa atong mayor Mm. nga gipunduhan sa umaabot nga panahon nga butangan siya og drainage line canal along the highway para dili na siya mag-stuck ang tubig niya. makontrol siya. Makontrol siya. Mm. Kay tanaw na ko sa Barangay Bato, di ba siya nga baba, ay napabanggi baba sa iya nga diretso sa dagat no. Naa, sir. Kung naima yung drainage system. Yes, sir. Okay. Tanaw nimo sa pagkakaroon daghan na kag nahimo para sa Barangay Bato. Kung sa ako alang ubay-ubay na gyud ang nahimo pod sa Barangay Bato in terms of mga infrastructure project Mhm. kasi gina-focus nako karon is ang drainage and ang karsada from different puroks and the solar lights nga gina-provide namo sa barangay para sa mga area nga wala pa naabtan og suga. Mhm. Nabatay matawag nga sa pagkaroon na may ang tourist attraction nato diha kanang Pasig Ayelet. Pasig Island. So diha man gyud ang ingon ta jump off point Yes, sir. padulong sa island no sa bato. Yes, sir. So musunod ani kining ato ang puhon, kining ato ang dako nga fishport diha sa Barangay Bato. Unsa pay lain? Unsa pay lain nga mga tourist attraction nga naa sa Barangay Bato?
Sa pagkakaroon mao pa na ang nadiskita namo nga mga makaingon ta nga tourist attraction is ang kanang Pasig Islet. Mhm. At the same time, kung oras na nga panahon nga ma-develop na gyud na siya ang maong pantalan, mo na siya ang pinakadako gyud nga tourist attraction Mhm. sa Barangay Bato. Ang Mhm. pinakadako nga project nga Fishport. Umaabot naman ang eleksyon pagka magpapili kag usab. Magpapili pa. Mhm. So, wala siguro mo kontra sa imong pagkaron. I don't know kung naa ba, pero kung naa manggaling ilaha man ang katungod nga mudagan pud sila o magpapili pud sila isip punong barangay sa Barangay Bato. Katong ba nimo nga pangandoy para sa Barangay Bato nga mamahimo kung maging kapitan ka na natuman na bang uban? Natuman na inahinay og tuman ang akong gipangandoy nga isa sa puna sa gipangandoy nako nga ang katawhan sa Barangay Bato ma-educate na gyud sila og taman, Mhm. ma-lessen ang mga kabatan-unan nga dili makaeskwela Mhm. no sa ilahang gipangandoy sa kolehiyo tungod kay gumikan sa mga programa pod no nga adunay mga libre na nga eskwelahan sa Santa Cruz, so dili na kinahanglan ang katawhan sa Barangay Bato nga maglisod na og eskwela sa kolehiyo. Kana diha. Na naman tay State College. State College sa Daghan na ba nga itong mga residente sa Barangay Bato nga daghan na ang mga eskwela? kabatan-unan nga nangiskwela diri sa ato Mhm. ang kolehiyo sa Santa Cruz, and nakita nako pod nga nagpursige gid pod sila og paningkamot silang eskwela maskin tuod og nakita ang kalisod sa Mhm. ilang pamilya, pero na-encourage pod nako inubanan sa amo ang SK officials nga gina-encourage pod nila ang mga kabatan-unan nga mopadayon gyud pagtungha sa kolehiyo. Although doon lang sa inyo ha, ang Digo City, ibutang-tang tricycle na lang, pwede naman ang tricycle da. Tricycle naman. Pero gubin lang gihapon kung dito magpuyo ang mga kabataan, kung dito mo eskwela ang mga bata kaysa diri sa ato sa Santa Cruz. Unya, gawas ni ining atong State College, aduna pay scholarship diri sa atong GAD na nakadawat sa nga atong mga estudyante gikan sa ano. Sa akong pagkahibalo adunay mga pipila ka mga estudyante sa Barangay Bato naka-avail ng scholar sa GAD sa munisipyo. Mhm. Naka-avail sila sa financial assistance nga initiative of course sa ato ang mayor sa lungsod sa Santa Cruz, Mayor Tata Sala. Kung dili pinaagi sa iyang plano, dili makabot sa mga kabatan-unan ang ilang gipangandoy nga mapadayon ang ilang pag-eskwela. Mm. Balik ta sa umaabot nga election cup kay balo man ta nga daghang kay kag nahimo sa imuhang barangay. Tan-aw nimo suportado gihapon ka sa katawhan. Kumudagan ka magpapili kag usab. Dili pa nako maistorya kung unsa gyud ang commitment sa mga tao. Basta as long as maabot ra man gihapon na ang eleksyon. Mhm. Importante karon nga motrabaho lang sa Okay? paningkamutan kung unsa ang mahatag nga kaayuhan para sa katawan, mahatag nga serbisyo sa katawan. Mhm. Kay unang-una gipaningkamutan po nako karon isip kapitan kung unsa ang mga panginahanglan sa katawan. Ilabi na sa mga problema financially, Mhm. no? Nga pinangayo nako gikan sa ato ang halandon nga mayor, ilabi na sa kanang mga problema in terms of hospitalization nga ang ato ang lungsod sa Santa Cruz aduna gyud gitagana nga budget para sa tawo nga manginahanglan in terms of hospital. Kumusta to ang imong relasyon sa atong LGU sa Santa Cruz? Well, wala ako'y problema sa LGU Santa Cruz. Okay? Tungod kay nakita nako kung unsa pod sila ka abtik mo serbisyo sa Mhm. panahon nga kami mga kapitan mo duol sa LGU Santa Cruz kung unsay mga problema nga bitbit angay namang bitbiton sa lungsod sa Santa Cruz nga maoy magkasulbad sa problema pod sa katawhan. Tanong nimo kap unsa nga proyekto karon sa atong LGU sa Santa Cruz ang tan-aw nimo napuslan og maayo sa katawhan nimo sa Barangay Bato? Nga nalipay ang imong katawhan. Well, unang-una dili na ikalimod pod, dili pod ikalimod sa tibuok Santa Cruz kung unsa ang mga programa sa LGU Santa Cruz nga gihatag sa katawhan. Mhm. Ang pinakadako nga ikapasigarbo nako
isip kapitan ang programa sa lungsod sa Santa Cruz pinaagi ni Mayor Jose Nelson Tatasala ang kanang giingon nga program Mhm. lingap program from local fund. Pinaagi ni ana murag maanam-anam og mahatagan ang katawhan og solusyon sa ilang problema. Pinaagi ni ana mahatagan og paglaom ang problema sa katawhan. Nahisgutan man ginato si Mayor karon. Unsa mga programa ni Mayor o mga priorities niya sa iyang program karon sa kasamtangan niya nga term ang tan-aw nimo nga suportado gid ninyo sa inyong barangay? Sa akong tan-aw sa plano, nindot nga plano ni Mayor, isa ana ang nakita gyud nako kung unsa nakaprogresibo ang Santa Cruz. Daghang mga plano si Mayor, isa na sa mahimong component city ang Santa Cruz Okay. nga mao'y gipangandoy sa tibuok katawhan sa Santa Cruz. Tan-aw nimo ang ngayon na bata? Kung moingon ta nga angayan, mas labang dakong angayan na gyud nga Mm. mahimong component city ang Santa Cruz. Tuod man, makaingon ta Santa Cruz is the mother town sa probinsya sa Davao del Sur. Pero nakita nato karon nga pinaagi ni Mayor na hinahinay ug saka ug nahinahinay inila ang lungsod sa Santa Cruz. Ug dugay po nang gipangandoy sa mga katawhan nga mahimong syudad na gyud ang Santa Cruz. Kulilat na ta sa sa ubang lungsod. Mhm. Kung moingon ta nga ang Santa Cruz is the mother town, nauna pa gani ang syudad ang Davao City. Nauna pa gani og syudad ang Digos. Nga samantala ang Santa Cruz ang pinakadugay nga lungsod sa Santa Cruz nga makaingon ta angayan na gyud nga mahimong lungsod as syudad ang Santa Cruz gumikan sa nagkadaghan na nga mga population, Mhm. land area, infrastructure project nga nakita na nato sa pila pa lang katermino ni Mayor Tata Sala, nakita nato kung unsa ang iyahang plano nga natuman na ug nakita sa katawhan kung unsa kabibo ang Santa Cruz. Pero kap nakita nato sab nga kadaghanan sa mga opisyal nato sa Davao del Sur dili buot nga mahimong di sila mosugot nga mahimong syudad ang atong lungsod. Daghan silang mga rason. Pero kung atong timbangon og maayo, tan-aw nato ang 11683. Gisimplify na lang ang requirements imbis sa katong sa local government code sa diri sa section 450 sa 7160 nga 400 million ang dapat kitaon sa kalungsod. Sobra naman ta diha 400 million. Pero diri sa 11683, 100 million pwede na. Mhm. Ang atong gidakon sobra man ta 100 square kilometer, 100 100 square. square kilometers. Ang yun nila, girason nila ang population or manggod ang nakabutang. Mhm. So unsay rason kaha nganon ning mga opisyal nato sa probinsya wala man mo suporta sa atong gihandom nga mahimong syudad ang atong lungsod. Unang-una kung ako lang no, as long as kumpleto ang mga requisitos sa lungsod sa Santa Cruz for application sa component city nganong dili man tugutan. Mao. Wala man siguro'y katawhan mangandoy nga magpabilin lang gihapon tang lungsod Lungsod. sa Santa Cruz. Wala pod siguro'y tao nga magpabilin lang tang mingaw nga lungsod sa Santa Cruz. Tinuod na. Ang katawhan nangandoy. Makapasigarbo ta tungod sa nakita nato kung unsa nakadaghan ang atong population ug nakita pod kung unsa nakalapad ang land area nga mao'y usa sa requirements para ma-apply ang cityhood. Nakita pod nato kung unsa na kaprogresibo infrastructure, nakita na nato. So nganong dili man nato kinahanglan or nganong dili man unuran ang maong application sa cityhood.
Tanaw nimo crab mentality? I think so. Okay, biyaan nato na kap nga isyu, arita sa mga social services sa atong mayor. Hibalo ta nga daghan siya sama sa lingap, ug uban pa nga mga serbisyo nga gihatag ni mayor. Ah, daghan ba sa atong katawhan diha sa bato ang nakabenepisyo nini? Daghan kaayo gyud ang mga nakabenepisyo. Sama sa akong giingon, isip kapitan, wala man siguro na nalilong sa ato ang mayor, labi na sa diri sa LGU Santa Cruz, kung unsa ang akong pagpaningkamot aron lang matabangan ang ato ang katawhan sa Barangay Bato Mm. in terms of social services. Mm. Kaya nga akong gidabuhat manggod sa panahon nga adunay mga problema ang katawhan, ilabi na hospital bill ug sa funeral, ako nang ginabitbit mismo gyud sa tubangan ni mayor para lang makapangayo og tabang. Mm. Para dili na maglisod ang katawhan nga nanginahanglan sa panahon nga naa sila'y mga ma-hospital, sa panahon nga naa sila'y problema sa funeral. So mapasalamaton pug ko ni mayor tungod sa iyang plano, sa iyang inisyatibo o mga programa nga adunay maif program Mhm. nga maoy hinungdan nga nasulbad gyud ang problema sa katawhan in terms of hospital bill. Dako kay nang impact sa mga tao sa Barangay Bato nga naka-avail inana sa panahon nga sila aduna sila sa kagul-anan sa ilahang giagian. nga Kasagaran problema. sa mga pasyente naka-zero balance ba? Naka-zero balance kaluoy sa Ginoo pod. Mhm. Pinaagi sa akong pagbitbit padulong sa tubangan ni mayor nasulbad ang ilahang problema. Dito ko believe sa imuha kay grabe nimo ka kugihan basta yung ana naging nga sitwasyon serbisyo sa imong katawhan. Pero kining atong programa karon sama nining maip o kining atong HX, hibalo ka ba nga dagan usab nga mga lungsod sa Davao del Sur ang nakadawat ani? Nasayod ko ana nga dili lang gi-priority ni mayor ang mga katawhan sa Santa Cruz. Mhm. Gani Mayor Sala mo open na sa amoa nga dili lang ingon nga ang saga Santa Cruz mo ay nakabenepisyo sa iyang programa sa MAIP, Mm. kun dili kabahin pod nga nakabenepisyo ang mga sikbit nga mga lungsod Lungsod. sa Davao del Bisang Sur. lagyo gani. O from Davao, Bansalan, Oo. Tinuod na. Balikan nato ang issue sa City Hall. Tanaw nimo unsay pulso sa imong mga constituents sa Bato? Suportado ba nila? well, unang-una, itong pag-apply pa lang daan or plano pa lang sa LGU Santa Cruz with the mayor nga himuon nila ang Santa Cruz is a component city. So, nanubay ko sa mga katawhan. Mhm. Nanubay ko sa mga katawhan kung unsa ang ilahang maistorya kabahin sa plano nga cityhood. Well, dako kay sila og kalipay. Dako kay sila kalipay sama sa akong giingon nga sa pila ka tuig nga nilabay karon pa mahitabo nga naay adunay usa ka liderato nga nagplano gyud dili lang sa iyang kaugalingon kun dili sa kinatibuk ang lungsod sa Santa Cruz nga mahimong syudad ang ato ang lungsod. Okay. Ipadayon na to sa unahan natong istoryabahin sa issue sa imong barangay cap. Human lamang nini ni.
mga tanawin na kaaya-aya. Juan Santa Cruz, walang katulad ng iyong ganda. Sa Santa Cruz, makikita ang ganda ng kultura. Halika na sa Santa Cruz, iba't ibang tanawin sa'yo'y magpapamanghal. Halika na sa Santa Bayan Cruz. namin mahal, nag-uumapaw ang iyong ganda. Halika na sa Juan Santa Cruz, oh, oh, iba talaga ang tatak Juan Santa Cruz. Sa paanan ng Olapo, ang tanawin ay dakila. Mount Dinor at Mount Gubay, ligaya ay nadarama. Pag-uwig at Mount Uribe, hangin dun ay kay lamig. Mount Fortune view na kay taas, tanawin ay kaibig-ibig. Let's go have fun sa Kumari Falls, Tacubaya Falls, Balusong Falls. Nandito rin ang Casisa Falls at kay lamig na Lumagok Falls. Hindi rin magpapahuli sa ganda ang Dinapulan Falls. Kung gusto nyo ng maaliwalas, tara na at maglimba Falls. Halina't ating pasyalan ang Saluyukong Cave at mamangha sa ganda ng iyong matatanaw. Bagubuo Cultural Village, kasaysayan ay buhay, kasuotan at sayaw, tradisyon ay taglay. Halika na't mamangha sa Santa Cruz. Sa Santa Cruz, makikita ang ganda ng kultura. Halika na sa Santa Cruz, iba't ibang tanawin sa'yo'y magpapamanghal. Halika na sa Santa Bayan Cruz. naming mahal, nag-uumapaw ang iyong ganda. Halika na sa Juan Santa Cruz. Iba talaga ang tatak Juan Santa Cruz. Halina at magsampasaw at maligo sa Sipulan River at mamangha sa Pilan River at ganda ng Langan River. Makiindak at makisayaw sa Sinabadan Festival, Damdag Festival at Festa sa Kinasiyahan. Makikita ang ganda ng kultura, bayan namin mahal, nag-uumapaw ang iyong ganda. Sa Santa Cruz, makikita ang ganda ng kultura. Halika na sa Santa Cruz, iba't ibang tanawin sa'yo'y magpapamanghal. Halika na sa Santa Bayan Cruz. namin mahal, nag-uumapaw ang iyong ganda. Halika na sa Santa Cruz, oh, oh, iba talaga ang ganda ng Santa Cruz. Oh yeah, ganda ng Santa Cruz. Oh, oh, ganda ng Santa Cruz. Halina't ating tuklasin ang ganda ng Santa Cruz. Ikaw ay mamamangha sa yaman itong ganda. Mabibighani ka sa angkin itong kultura.
sa mismo gyud sa may Pasig Islet banda. Mhm. So gina-preserve na mo ang kanang mangrove, ang kanang mga coral reefs din nga naman na nabalaod na gyud nga dili pwede pasudlan. Sa unang panahon, ning uso 'tong mga dinamita sa una cyanide. Mhm. So karon may nalang gani ay nawala na 'tong inatong klaseng mga illegal fishing, no? Mm. So karon nagbalik ang kadaghan sa mga isda. Sa akong nakita, makaingon gyud ko nga gumikan atong pagpabawal sa mga illegal fishing just like cyanide, itong dinamita o kanang pagbawal sa mga pagpamukot, O baling, baling katong gagmay mata. gagmayng mata. So nakita nako nga gikan ato pagpabawal, nakita nako karon nakita namo sa katawhan nga nindot na gyud ug ubay-ubay na gyud pod ang ato ang mga na-preserve nga mga isda sa kadagatan. Unsay mga penalty cap kung muhimo sila ng mga paglapas aning balaod sa pagpangisda? Like kanang gagmay mata nga mga baling. Nasayod naman gyud sila nga once nga ilahan ng buhaton ang mga pagpamawal sa mga isda, nasayod naman gyud sila nga natay balaod ana sa national law nga pwede jud ka mapreso ana. Pero kaluoy sa Ginoo karon sa Barangay Bato wala koy nakita nga mga illegal fishing pod nga ginabuhat na nila tungod kay na-educate na pod ang mga katawhan Mao. nga bawal na gyud sila mobuhat og mga illegal nga pagpangisda. Tanaw nimo kung masyudad ang Santa Cruz sa benepisyo nga madawat ka sa barangay sa Bato. Well, isa sa gipangandoy mudako ang amo ang era, mudako ang amo ang income. Mhm. Aside sa mga companies or mga investors nga moabot sa motukod sa mo. So dili na mi maglisod mga barangay ani no sa pagplano kung unsa ang mga kinahanglan pang dungagan nga mga pondo or mga project nga dapat para sa katawhan pod sa Barangay Bato Pwede mag times 2 imong or ira. times to, Mhm. Pila ang ira nimo ron? sir. Pila ang ira karon sa barangay Bato? Sa 22 karon nga year mga almost 10 million. Mm. So kategory sa gagmay ang salido ko murag gamay-gamay gid sila no kay Upland. upland eh. So kanang kining tanan kung pag siyudad ang Santa Cruz makinabang tanang barangay sa Santa Cruz. Tan-aw nimo. Mao gyud na ang posible nga mahitabo. Nga Okay. dili lang kay isa ka barangay, dili lang kay ang mismo ang proper Santa Cruz ang makinabang kundi makinabang ang kinatibok ang barangay sa Santa Cruz. Okay. Peace and order cup. Kumusta ang ato ang sitwasyon diya sa kalinaw sa Bato? Well, unang-una ang mga of course ang mga tanod in terms of peace and order ang mga tanod of ginamanduan gyud nga magarubing magabi. Mm. Dili man nato malikayan pod tungod kay usa po na sa problema nga ang mga tanod mao ra po'y bantayan sa mga batan-on no nga maglatagaw magabi. But gina-encourage pod, gina-educate pod ang mga kabatan-onan through education campaign nga dili gyud maglatagaw magabi og dili pod kung pwede nga dili moapil ang mga butang nga dili maayo nga makita nato karon kung unsa ang dagan sa ato ang katilingban. So pinaagi sa pagrubing, pinaagi sa pag-educate, ma-learn ang mga bata. And that is why isa po na sa programa ron sa Barangay Bato sa SK nga i-encourage ang mga kabatan-onan through sports activities. Mhm. Nagakandak po si SK officials og mga information campaign. Ginatapok ang mga kabatan-onan para ma-divert ang ilahang mga trabaho from illegal to legal nga dili sila maabot sa punto nga ma-involve ana nga mga butang. And aside ana, mostly manggod karon ang mga involved gyud mga minor. Oo. Mm, Vulnerable sila. vulnerable gyud sila nga mga kuan. So mao na nga kami sa barangay
nagbuhat pud mi og ordinansa nga para ma-lessen ang mga batan-on nga maglatagaw magabii, May problema ba sa drugs? sir. May problema ba sa drugs? There are some, no, Mm. kumingin tag issue about drugs nga appeal ang sa Barangay Bato, Mm. but through comprehensive kanang gingong nga sibrap, so ginahinay ang mga user or unsa pa na nga term din ha, nga i-educate pud sila, ibalik sila pinaagi sa plano, no, sa munisipyo nga hinahinayon gyud sila og patawag para dili na gyud sila mobalik. But there are some uh, no, people o residents of Bato nga Worldwide nga problema. oo nga mao gyud na pud ang ilahang trabaho. Pero wala man siguro nagkulang ang gobyerno pagpahimangno sa ilaha kung angay ba nilang ipadayon ang ilahang mga butang nga dili maayo. Okay. Tungod sa sitwasyon karon nga medyo crisis ang atong nasod. Dili lang atong nasod, tibok kalibutan. Ning taas ang presyo sa krudo, may taas ang presyo sa gasolina. Problema daw sa kasagaran sa mga boundary barangays like Inuwayan, Kawat. Sa imuhang lugar na ba'y pagsaka sa kaso nga Kawat karon? Na dili kayo totally. Basta akong giingon ang kasagaran gyud involved lang gyud is ang mga minor. Mm. Lungkab, kanang lungkab. Sa lungkab dili wala kaayo koy nanon ana nga always ang pagpanglungkab sa mga kabalayan, Mhm. no. Sa basa kong giingon, mostly nga nagabuhat ana is ang mga minor gyud. Mga minors. Mm. Isa man gud sa problema sa drugs, like sa imong lugar is daghang entry points. Mm. Dagat, Tama. pwede sa karsada. Mm. So di gid nato malikayan no nga nagi mga tao nga way laing hinimuan mo ra gina. Ang mahimong biktima nga tong mga batanon Mga nato. batanon. Mhm. Okay, wa na matay oras sa um, last nato nga pangayo sa imuha Kap. Kadali lang. Mensahe nimo sa atong mga opisyal nga lokal sa lungsod o mga opisyal dito sa probinsya kaming babag sa ato ang pangandoy nga mamahimong syudad ang Santa Cruz. Wala lagyog koy laing gipangandoy pano. Kung unsa ang gipangandoy isip kapitan, maupod na ang pangandoy sa lungsod sa Santa Cruz ug maupod na ang pangandoy sa probinsya. Isa lang akong mensahe nga kung unsa man gani ang plano sa Santa Cruz, istoryahon, planuhon, ug estudyuhan ug pagtaman kung unsa giangay nga buhaton para matuman ang gipangandoy. Tungod ka kana nga pangandoy dili lang man na pangandoy sa usa ka tawo. Pangandoy na sa kinatibuk-an nga katawhan inubanan sa pagpaningkamot sa ato ang halandon nga mayor ug sa iyahang mga opisyalis no sa lungsod sa Santa Cruz nga ang atong Santa Cruz mahimong progresibo, mahimong syudad sa umaabot nga panahon. Isa lang po sa ako ang gipangandoy nga kitang tanan sa katawhan dili lang sa tibok Santa Cruz kundi sa tibok probinsya sa Davao del Sur nga magkahiusa nga walay mga problema. Tungod kay problema sa isa, problema sa tanan. Inisip kapitan pod, andam ko moalalay ug mosuporta kung unsa ang mga pangandoy nga plano sa lungsod sa Santa Cruz ug kinatibuk-an nga katawhan sa Barangay Bato. Lastly Kap, mensahe nimo sa katawhan sa Bato. Mensahe lang nako sa katawhan sa Barangay Bato, magkahiusa tang tanan. Isip kapitan wala ko nangandoy nga maguba
ang katawhan sa Barangay Bato kun dili ang akong gipangandoy inubanan sa akong mga konseho nga mahimong malamposon ang gipangandoy dili lang sa karon kun dili sa umaabot nga panahon nga ang Barangay Bato usa sa progresibong barangay nga makita nato nga dili sayang ang pagpaningkamot sa mga officials ug dili pud sayang ang pagpaningkamot sa lungsod sa Santa Cruz para sa kaayuhan sa Barangay Bato ug dili lang sa Barangay Bato kun dili tibuok barangay sa Santa Cruz. Okay mga igsoon, itong nabati ninyo ang atong barangay, maabtik nga barangay kapitan sa Barangay Bato, si Barangay Kapitan Joseph Ribuyon. Bata pa ni, pero daghan na kay nahimo kay bago siya naging kapitan, nagkonsyal siya. So dili siya, abi na kog neophyte pa ni sa politika, pero dugay na sabsay siya nagserbisyo. Isip is case na, hangtod karon nga siya na ang kapitan. Daghan pang mahimo para sa Santa Cruz. Labi na siguro kung masyudad na ta. O pinagi ni daghang salamat kayo sa mga naminaw. Mayong gabi para sa mga Bisaya. Madigir dukilim para sa mga Manubo Tagabawa. O buenas noches sa mga kaigsunan nato mga Chabacano na minaw karon sa atong tulumanon. Ang atong barangay, ang barangayan sa 96.7 Muse Radio. Mapalad din naman ang